wala na kami nga to pare man nga layo kay ani na lang ta kami mangingiklop kay anakon maaram nga papangadi mo yan na. Sus nga pinistik ka. Kaya mo lato niya mabinabantayan nga haros wari nga ni kami papangiklop. Kung ganito pare mga tipid-tipid kay kakulop dito kami kakulop ang pamatbat. Amo tinakapadluto na diyan ay pare. Oy, day. Pwede ka mo day. Ano tay? Baka to kaya nakandayam ninong. Papod ka mo? Oo tay. Ay kang pinasaway ha? Oo. Kay papangadi dito at nagtaman niya nga. Tara, tara. Ay kang pinasaway ha? Oo. Tara. Minsan o daw mga ka biling kwarta. Papangadi ako itong pizza uno. Yan ang ini. Tay, saan kita mapangadi? Hindi ko maaram siguro anak. Mga pizza uno siguro. Yan, tay. Diri ko pa kita kwarta anak. Yan ang ini. Mamimili kita kuan. Urtang ng kwarta. Magpapautang aton. Kapinin. Oy pare. Oy. Dili ka mo didig anim ninong. Bless ka mo bless. Bless ka nim ninong. Bless. Ano mo ka mo pare kalsada pare? Dili ka mo didi. Okay, namimiling kaming kuan. Maaging nga mga pambabae. Ani kumanhi kami kay nasa ring man nga nagpapangadi ka kuno yan na. Ani kami mangingiklop. Yan ang ka pare. Nagpapangadi ba oray nga? Wari nga anak bisan. Kay Badaw. nasa ring dito nga. Damo kuno itong bisita kay wala na kami nga to pare man nga layo kay ani na lang ta kami mangingiklop kay anakon maaram nga papangadi mo yan na. Sus nga pinistik ka. Kaya mo lato niya mabinabantayan nga haros wari nga ni kami papangiklop. Dito pare mga tipid-tipid kay kakulop dito kami kakulop ang pamatbat. Takon mga ini nga akon mga anak kay magarami ni manmatbat. Badaw, good man ano. kapapasok. Pero kay wari god ako pakongkon niya na pare. Sigurado kahit pizza uno o pizza dos ba kaya mo tang pag dinak man nga layo dito ha. Balay. Badaw nga pinistik ka. Amo iton binabantayan lagi nimo. Amo iton Ano ito akon ba. pare akon kamaturan. Sigurado ka pizza uno. Ah, testing lang niyo pagkanto. Ano kami aga kulop. Asi kanto ala kon. Ulo? Sorry to. Sana na kay adi kita dedikan dama di kay papamatbat ni Raya na. Para mabubuhuli kita pamatbat ni Raya. Pare. Sige. Pizza uno. Oh, sige pare, sige. Anak mga anak inanak. Tara kay magutom na. Oo tay. Bilib ko ako kanimo ninong nak. Pagsuludan pizza bensin ko. Wari na gud ya tonton. Amo lang tiya tay. Sige nak pag tuon na nga to kay mga ngaon pa ka mo si pangalayon na lang ato Oo ha. tay. Pati tang niram madingayan niya na. Sakto lang kay nag-text siya akon. Tapos na siguro di pumatbat. Kakadiung ko magtatagi-tagi kami ni Madiana nga ni pare. Kakadiung ko.